Jesus. Naapoy milagro daghang siya milagro about butang nga diin hasta ang bagyo iyang pahunungon. Magbuot siya maguwan bagdi. Iyang gipahunong kusog na kaing bagyo. Gi-forecast na to kung sa ato pang panahon ba. Nisulti na proud na kayong pag-asa nga musud ang bagyo, ni takes na ang NDRRMC nimo, sige na siya samok-samok nimo, orange rainfall nimo ingon ginop honong. Wa nahitabo ang ilang gipang ingon ana nga klase kung imo na siyang ibutang sa atong panahon karon. Mga milagro ni Jesus about things or mga butang. So mo na siyang duha ka klase sa milagro sa kinabuhi ni Jesus. So dapat ka makapangutana nganong gipatay man siya sayo kaayo, bata pa kaayo at a very young age, 1 year younger than me, kay 34 man ko. 1 year younger than me. Can you imagine? Ugma ihaya ko. Okay? Unya he was assassinated. Okay? So karon tan-aw na to mga igsoon ang human side sa iyang kamatayon. Unya by next week tugot sa Ginoo mutan-aw pud ta sa divine side pero human side ra ang atong tan-awon. Now sa panahon ni Jesus Christ unsay reason sa iyahang kamatayon? Giunsa man siya pagpatay. Okay? Ha? Gituok? Gituok? Gilangsang sa cross. Pero I'll surprise you nga di gina mo'y hinungdan nga namatay siya. Aha, okay. Sige. Now, he died at a very young age, no? Unya, sa panahon ni Jesus Christ nga ang Israel gisakop sa Rome, daghan ang klase sa capital punishment or death penalty. Dili lang pagpalansang. Pwede ka ibitay, like literal ibitay, PC, bitay, ana, tuok, matay. Pwede pod ka putlon imong o, sa English, decapitation. Whether espada ang gamiton or atsa, nga muligid imong o. Unya, kung pananglit way lingaw og salbahis ang nagpatay, inigligid na pay bowling ball dito, strike kay inigligid sa joke lang. No, bahis na jud kayo. Nay na kay humor, dark humor. Okay. So imo makita na nagkalain-lain. Pwede pod na ay kaso sa karaang panahon nga gigabas buhi ang usa ka tawo. Okay, daghan ang klase sa death penalty. Unya ang nahitabo sa kang Jesus Christ sa atong Dios is crucifixion. Very specific is the Roman crucifixion. Unya sa panahon manggod karon naapay mga nasod nga naay death penalty. Naay mga nasod nga kung makasa ka dito pwede ka putlag kamot. Naay mga nasod ana nga naa gihapon na sila. Pero sa panahon karon nga modern, naningkamot ang tao nga ang death penalty maluoy ba nagpakitag kaluoy sa taong patyon. Mao na nga di na kaayo grabe ka brutal unya ang naabdan sa karaang panahon diri sa Pilipinas is kuha ko masayop lethal injection unya murag napunta sa atong history electric chair. Okay? Unya, mas brutal ang electric chair kay mapasok mo gina imong lawas. Ang pinaka murag dignified karon would be the lethal injection, which is nakat-on ko sa nursing, ang i-inject nila is potassium chloride. Mao nang pagbantay sa potassium kay kung daghan kayong potassium, mukos man na siya og kanang heart attack. Okay? Nya sa medical term ventricular fibrillation. Ay kog paspilinga. Dayon mga igsoon, mo pa dayon ta, no? Okay? Sa kanang Roman crucifixion, specific kay mo may gibuhat dito ni Jesus Christ, gilangsang siya sa cross. Ang tao nga ilangsang sa cross, mamatay kay di na kaginhawa. Pastor, tanang tao patay, di man kaginhawa. Paminaw. Okay. Ang pasabot ana is suffocation. Nga maglisod og ginhawa to the point di na ginhawa. Mao na siya, okay? Nga hinay kay siya nga process sa kamatayon, torture kay na siya, ilangsang kamot, langsang diri. Unya tungod kay
kanang ang mahitaboan na is maginhawa ang tao kung tulid unya kapuyan man puy-puy man iana na sad ang ipiko na sad ang tuhod unya mo ganahan na siya mo ginhawa balik mo ana na sad siya torture magsige up and down kay maglisod siya ginhawa pinakahinay nga klase sa kamatayon. The earliest ang pinakasayong adlaw nga mamatay ang usa ka tawo sa pagpalangsang sa cross is at least 2 ka adlaw. Ang pinakadugay 7 ka adlaw. Ay kabalaka di sa tamo try. ni share ko dapat mo makapangutana diha palang daan. Pastor, di ba namatay si Jesus Christ sud sa 6 hours? Nganong moingon man ka nga 2 days ang pinakasayo mamatay sa Roman crucifixion? O niya 7 days ang most. O niya ato na siya mahisgutan taod-taod. Pero the Roman crucifixion mga igsoon, at least pinakasayo 2 days mamatay. Magsigin siya up and down hangtod kapuyan di na gyud makaya sa lawas matay na gyud. It's torture. Way labot nga sigig bleeding sa imong kamot, sa imong tiil. Okay. Dayon, kinahanglan po tang makabaw nga walay Roman citizen ilangsang sa krus sa panahon sa una. Okay? Para ra gyud na sa ubang klase sa tao. Apil na Hudiyo, whether you're Persian, unsa pa na dihang race or asa ka na belong nga nasod, for as long as dili ka Roman citizen, dili pwede ilangsang sa cross ang Roman citizen. Katurang mga dili Roman, dili taga Rome or walay citizenship sa Rome. Nganuman kay undignified ra kaayos tanan nga kamatayon. So bayas-bayas man na kay sila may nanakop. Ilaha maning death penalty. Now, kinahanglan po tang makasabot nga nihuwat pag-ayo ang Ginoo, grabe kay siyang patience, nga nihuwat gyud siya nga masakop ang Israel sa Rome, usa niya gipada ang iyang anak. Gani sa imong Bible, ang unsay kinalasang book sa Bible? Kini og Malachi. Ha? It's an Old Testament, sorry. Ang kinalasang book sa Old Testament is ang Malakay. Unya dayon sa New Testament is ang Matthew. Unya ang gap in between sa first. Ningo first no. Support akong asawa. Tawag na mga igsoon bias. Pabor. So, ang katapusan nga book sa Old Testament Malakay, ang sa unang book sa New Testament is ang Matthew. Naana siya gap nga mga 400 years nga ang Dios wala nakigstorya. Wa nagpadag anghel, wa napadag propeta. So God was not speaking for pila ka years. Usa pa siya gipada sa Ginoo, okay? Si Jesus Christ. Now unsa din ni maghisgot ta sa Roman Empire. Para at least makibaw mo sa tawhanon nga side ba? Kibaw ba mo nga ang Roman Empire pagsakop nila sa Israel, bugat kaayog tax. Kung nagreklamo ka sa tax ron, mas magreklamo ka sa tax panahon sa Rome. O niya, bugat silag tax, o niya ang ilang gamiton pagkuhag tax is ang mga tax collector. Parihas sa putot nga dato nga si Zacchaeus. Supervisor siya, sa Bible pa, chief tax collector. Siya mo'y sa mga hari-hari, no? Mga supervisor sa mga tig-kolektag buwis, unya grabe sila mangurap, no? Unya not only that, sa panahon pod sa Rome, tungod sila man ang mananakop, sila may hawd. Pareha bitaw sa panahon gisakop tas Kastila. Sakop tas Hapon, hawd-hawd sila mahadlok ta. Og maghimo sila rules, wa tay mahimo. Okay? Hadlok ka kidnapon, mamatay, wag tang nagkalit. Okay? Sa Rome po, dapat sila yung mga rules nga bias nila. Usa sa mga rules is, ang Roman soldier naa siya right mupugos nimo kung pananglit na siya gida nga bag or unsa nga baggage. Pwede kaniyang pugson, alsahon, bitbiton ang iyahang mga dalhonon
for 1 mile or more than 1 kilometer. Which means, pagwali ni Jesus, nga kanang dumo naiwali si Jesus, nga naingon siya, kung naay tao ninyo mo request nga mulakaw ninyo for 1 mile, lakaw og 2 miles. Dili nindot nga pagwali considering nga sa ilang panahon pugson sila, uwaw kay na taga Israel ka gipugos kas Roman soldier gipalakaw na luya niyo, gipalakaw gibay tibay mo bay. Kapoy na kayo. Namuli pa ko sa amo. Ipugos sila ingon ana ang situation sa unsay tawagan ni sa Israel. Not only that mga igsoon, tungod kay gisakop sila sa Rome, ang Israel gibutan sa Rome nga di sila ka-execute og death penalty. Di sila ka-execute og death penalty. Ang Rome ramoy maka-execute og death penalty. Mao ni siya rason nganong duha ka trial ang giagian ni Jesus Christ sa iyang kamatayon. Kaduha siya giadto sa courtroom. Courtroom sa mga Hudiyo, sa mga pari sa Hudiyo, gitawag na the Sanhedrin Court. O niya, giadto pag yung redundant, gipaadto dito sa mga punong pari, naka-decide na sila, blasphemy, no? Blasphemy, napakakuan siya nga Diyos siya, hindi siya Diyos. Dapat gipatay ng tanila dito. Niya ilang panggidaan ni Poncio Pilato, ano ilang panggidaan dito? Because di sila pwede mag-execute og death penalty. Gibawalan sila sa Rome. Rome ra ang pwede mo execute death penalty. Unya mao ni siya issue. Tungod kay dili sila ka-execute sa death penalty, unya sa pod niya ako mahisgutan taud-taud mabalik ni siya gamay. Ang ilang rason nga nung patyon, gusto na patyon si Jesus kay blasphemy for claiming that he is equal to God, the Son of God. Gusto na patyon. Nya sa Roman law, dili man na patyon. That's not worth death penalty. Sa Roman law, pwede ka mo ingon Ginoo ko. Buhatan pagkakapilya. Dili na sala sa Roman law. Mo nang kinahanglan la usbon ang kaso. Ilang giingon dito sa pag-abot lang Poncio Pilato, kani sing tawhanan ni ingon siya hari daw siya. Si Julius Caesar ang among hari. Siya ray among emperador. So mo to yang sa nga ilang gida. Wasla ningon nga Dios siya, ni claim siya nga Dios. Kay otherwise dili na siya i-death penalty dayon. So it explains the two trials mga igsoon. Okay? Next mga igsoon, unsay mahitabo di ay paspas kay ko? Kira mo? Are you okay? Am I okay? Are you okay? Okay, sige. Taka lang ba? Kaya numdum ko sa katong call center, sa kata, sugod na sa guno. Nayo sa kaahinte, ang normal na mong isulti sa call center is, thank you for calling customer service. My name is Zeph. How can I help you? Okay? Ayan, gisulti is, thank you for calling customer service. My name is Zeph. Am I correct? Libog ang customer niya. Okay, so, teka, nagsigway ay. Padayon ta. So, unsay mahitabo sa usa ka nasod kung pananglit sa kupon siya o niya i-occupy sa laing nasod. Na itulo ka grupo nga ma-develop ana nga nasod. Nya po nahitabo pod ni sa Pilipinas katong gisakop ta sa Kastila, Amerika og sa mga Hapon. Okay. Now ang tulo ka klase sa mga tao would be the collaborators, ang mga murag mudapig-dapig uyon-uyon sa nisakop. Naapoy mga gitawag terorista sa ato pa mga KKK, katipunan. O nya sa Israel, unique sa Israel na religious people, mga taong nitago sa ilang religion. Now, hisgutan na to ang mga collaborators. Ang collaborators, ang mga nidapig, uyon-uyon, murabag ilang gibaligya ang ilang kaugalingon ngadto sa Roma. Uyon-uyon na sad sila. Sila may hawd. Ay, di ta mo sokol. Uyon ta. Duha ni sila, mabasa sa Bible, ang mga Sadducees, o ang mga high priests, ni uyon-uyon sila, mga leaders sa kuan. Ang ikaduha is ang mga terorista.
Mao ni sila ang imong mga freedom fighters. Andres Bonifacio, no? O niya, gitawag ni sila ang word gamiton sa imong Bible is zealots. O niya, usa sa 12 ka-apostolis ni Jesus, zealot. Mao ni siya sa Luke 6 verse 15, dungano na to basa, ready, go. Okay, si Simon called the... Pasabot ana, sa 12 ka-apostoles ni Jesus, nay usa NPA. Nga iyang nakabig. Okay. O niya, ikatulo mga igsoon are the religious leaders. Mauna silang mga tao nga nitago sa ilahang religion. O niya, ang rason nga nung di sila mo kontra gyud pag-ayo sa mga Roma, kay mao man mga freedom fighters, musokol ta sa mananakop, mao man freedom fighters. Himos lang terorista. Kay sugod sila gubot. O niya, di pod ang mga religious leaders moingon nga muuyon-uyon sa mananakop nga, sige sir, unsay gusto nimo sir, akong buhaton sir, naa sila nga na nagpaluyo sila sa ilang religion. Ilang gibarugan mga igsoon nga ang rason nga nung nasakop sila sa Roma, tungod kay ang mga tao wala na nituman sa balaod ni Moses. O niya sa Bible, daghan kay balaod si Moses. Aside sa napo kadagko nga balaod, the 10 Commandments, o niya sa Old Testament nga na 600 kapin ka mga sugo sa Bible, ang saka grabe nila ani pagbarog ani, nagsigi sila dugang og additional, redundant, dugang pa, additional pa yun. Nagsigi sila dugang og mga additional laws. Redundant gihapon. Nagsigi sila dugang og laws. So, basta, mao na. Magawa na. Nga, kung imong pamalandungon, katawanan niya, nonsense. Nonsense nga mga laws o katawanan. O niya, especially sa balaod nila sa pag-observe sa adlawng igpapahulay, the Sabbath laws. Muhatag ko yung mga example ha, sa mga nonsense nila nga mga balaod, mga additional laws, nga hangtod ron ilang gina-observe. Hatag ko yung pipila ka mga butang. Number, daghan ni siya ha, mga 1,000 kapin. Hatag lang kong mga example. Bawal sa adlawng igpapahulay. Nga na kay stick, na human, imong iguroy sa yuta. Kaya moingon sila, nag-ugmad ka sa yuta, nagplow ka sa field, trabaho na siya, di pwede mo trabaho sa adlaw ipapahulay, naguroy ka, ikaw, naguroy mga niya, trabaho ka? Gibawal na, nonsense ka kayo. Kaya considered na work or plowing the field. Number 2, di ko na pwede magdapos tiso. Bawal magdapos tiso sa adlawng igpapahulay because considered carrying a burden. Nagdaka gibug-aton. Pwede magdagpos tiso. Hangtoron gina-observe ni. So ay magdagpos tiso. Adlaw igpapahulay. Sa ila pong gidugang nga balaod is kung pananglit adlaw igpapahulay, di ka pwede magsulob og safety pin or kanabang para sa nang alperil, para sa anang kung muadto ka graduation yan ay buwak o niya ipin man na, di pwede magpin adlaw igpapahulay. Nga anuman kay panahi daw na, nagtahi daw ka, sewing. Ano, uwi na kayo. Okay? Nga niabot sa point na usa sa ilahabong balaod, di pwede mo pislit sa pindutanan sa elevator kay trabaho na, pislit-pislit man ka, trabaho na, trabaho. Nga sa panahon sa karon modern man ang elevator, naa sila'y elevator for Sabbath. Nya kana siya nga elevator para di ka mapugos og pislit sa pindutanan. Kana siya nga elevator magsige ra gyud siya andar muhunong kada floor. Kung ato ka 10th floor, muhuwat jud ka, muhunong siya first floor, so gawas. Bisag way nagpislit, so gawas. Kay para di ka mo pislit kay trabaho daw, ilang gidugang nga kanang law. Nya nakay duha ka pilianan, either mo sakay ka sa elevator, taas kay katuan. Sakay ka sa elevator nga para Sabbath, nya way pislit-pislit kay trabaho daw, or mo saka ka sa hagdanan ngadto sa 10th floor. Nya dito siya trabaho daw. Mas trabaho pa daw ang pislit-pislit kaysa sa musaka sa
Hagdanan. Paka-nonsense. Now, na special nga dilemma, nga apil po ni sa gidugang nila nga balaod, kanang Morse code. Kailang Morse code? Kanana ba? Kanang either dots, either kanang, nga coding na siya, nga dili kaayo mailhan. Imbis mo sulti nga, naabot ng kontra, or ang kontra daghan kaayo, i-Morse code mo, tak, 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 na siya message. Unya, sa adlaw igpapahulay, di pwede mag-Morse code. Tak, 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 trabaho daw na. Nireklamo ang mga freedom fighters. Ningon sila, kansitaan na kanang high priest. Kansitaan na kay ngano, adlaw igpapahulay, nagsigi man kanang lihok ang atong kontra. Kinahanglan man ta mo, boss. So niingon ang pare, okay, sige. Kung mugamit ka sa imong tuong kamot pag Morse code, trabaho na siya. Kung mugamit ka sa imong left hand, dili na trabaho. Sige, left hand ra ang gamit. Nonsense kayo. Daghan pa kayo na. Nya stricto sila na. Pwede ka prisuhon. Kuano na. Deserving na sa kuan. Sa panahon sa, unya, ang pangutana sa mga tao sa kinabuhi ni Jesus Christ is, asa man mudapig si Jesus Christ? Tawhanon patangabahin. Asa man siya mudapig? Mudapig siya sa mga religious, sa collaborators, mo na magsigis lang pangutana, kuyog lagi kagkaon sa mga tax collector. Ni uyon na pugas kontra. Okay? Unya, or muuyon ba siya sa mga terorista, sa mga NPA, sa mga KKK, Andres Bonifacio. Mao na ang ilahang main nga pangutana mga igsoon. So pasabot ani tungod kay taas ra ko na paspason na. Tungod kay ingon ana ang ilang pangutana sa mga tao, asa man ni gyud si Jesus, no? Naagyud siya ay mga tao nga iyahang ma-offend. Kay kung mupili siya sa mga terorista, ang mga taong religious or ang mga collaborator ma-concerned, o so nagyud siya ay makontra gyud. Makakita gyud siya gubot mga igsoon. To the point nga daghan assassination attempt sa kinabuhi sa atong Ginoo. Inigbasa ni Mos Bible nga bisan man lang gani sa iyang unang wali didto sa iyahang hometown, okay, gi-assassinate siya. Ang iyang gibuhat nibasa og verse sa Bible sa kuan prophecy ni Isaiah. Unya nidugang ra siya word, ningon ra siya siyang wali, natuman na ni kani siyang inyong gibasa, atong gibasa, natuman na ni siya sa inyong atubangan. Pasabot natuman na ang gisulti sa Bible. Unya ang mga tao wa ganahis wali, gusto nila itagak si Jesus sa pangpang. Hopefully, og di mo maganahan sa akong wali, di ko nyo itagak sa pangpang, no? Amen, hallelujah. Na mga wa naningog, kalami na may tukmod pastor. Mao na ilang gibuhat, asla ka oyon sa wali ni Jesus. Unya napoy laing assassination niya, daghan ni siya. Ako lang naghatag lang og example. Kuy time nga kuy tagsa-tagsaon tanan, pangsahay yung Bible. Nga sa John chapter 8 napoy assassination attempt niya. Sa John chapter 8 naglalis sila nga strong kaayo ilang topic sa fatherhood. Kinsay imong papa? Unya sa kagrabe sa ilahang kainit sa ilahang kanang lalis, grab ni below the belt ang mga pari nga ningon kaila mi sa imong papa. Ikaw kaila ka? Kay nakadungog sila nga buntis na daan si Maria, usa siya gipakasla ni Joseph, unya ang chikan dagan-dagan na, no? Mo nang moingon na sa Bible nga we are not born of fornication. Kay pasabot anak kanang legit ang among mga ginikanan. Dili mi anak sa kabit, dili mi anak sa ba? Okay? So below the belt sila. Nya ningon sila nga ang among amahan si Abraham. Nya ningon mutubag din si Jesus, inyong amahan si Abraham, inyong amahan kay ang yawa. Kay siya mo'y father of lies. So init kaayo nga topic about fatherhood. Now, di ko mo expound ani kay di pa man Father's Day next year na. Pero imo makita diri mga igsoon nga tungod atong panghitabo ni sa tawagan ni kanang gusto nila patyon si Jesus Christ kay at the end niingon man si Jesus Christ kanang
si Abraham nalipay sa nga makakita diri kanako. O kanang sana Abraham saw and was glad, di ba? Na siya sa kuan John chapter 8. Unya nitubag dayon ang mga pari, kamulay basa sa inyo sa John chapter 8. Sige kung quote og verse dugay kita mahuman. Kung nitubag ang mga pari wa pagay kay 50 anyos, nya pila naguto kat 100,000 years milabay nabuhi si Abraham. Mga kaila kita kang Abraham o bay kay 50. Unya nitubag dayon si Jesus kanang nitubag siya I am, which means nga kanang ngan sa Ginoo nya dito to siya na nasuko ang mga tao kay ni-claim sila. Gusto nila patyon si Jesus bisag gibawalan sila sa Roman law. Now, if mo padayon ta kay saan oras Oy, let's Jesus na. No. I will pastor myself. Okay. Jesus made many enemies as well as friends. Nya sikat kay siya sa common people, sa mga ordinaryong tao. Nya daghan siya gubot sa mga leader sa Israel. Okay? Unya pagsud niya sa Jerusalem, no? Nisud gyud siya sa Jerusalem despite many assassination attempts. Unya ang Jerusalem puno sa mga taong di ganahan ni Jesus Christ. Mao na usa sa akong isulti diri, usa sa wonder of history sa kamatayon ni Jesus. Siya ra ang tao ni pili mamatay. Siya ra ang tao nga diin nipili siya unsang paagiha siya mamatay, how he will die. Ikaw ug ako nagwish ta, no, naglaom ta nga mamatay tas katigwangon. Pero walay makahibaw kung mamatay ka mutiorok sa kolesterol, maligsan dihas gawas, no? Walay makahibaw. Jogging na maligsan na di ay. Healthy living. Wa ka kibaw kana unsa kay imong kamatayon. Ang Dios ra na si Jesus Christ ra. Mo siya ang wonder of history. Nga nipili sa iyang kamatayon. To the point nga pag-decide ni Jesus ready na ko mamatay, nisud siya sa headquarters nga kibaw siya daghan di ganahan niya didto, which is ang Jerusalem. Unya, para gyud masiguro ang iyang kamatayon, nagpa-attract gyud siya. You know? Ibo na siya makita nga ang iyahang entrance sa Jerusalem, murag dako kayong event. Nga diin nagsakay siya sa donkey. Okay? Ang mga tao nagtapok. Musulti ko yung mga FYI sa grand entrance niya sa Jerusalem, nga wa siguro na-emphasize sa inyong pagkat-on sa Bible. Nga tungod kay musod siya nga daw hari, no, sa Jerusalem, nagsakay siya donkey dili horse. Ang kalainan is kung magsakay kag horse pasabot i-conquer na kay i-conquer. Kani siya dire mapainubsanon or humble mao nang donkey ang gisakyan. Imbes nga niya sayop ng picture sa Google. No, murag ilang gibutangan na red carpet. Imbes nga red carpet, ang lakwan sa hari nato nga si Ginoong Hesus. Unsa iyang gilakwan? Unsa ilang gilatag dito nga puli sa red carpet? Palm branches ug mga sinina. Ilang mga coats, ilang gihubo. Was lang naghubo tanan. Ang ilang coats, ang mga outer nga sinina ilang gilatag para mo sud si Jesus, nag-expect sila nga is-set free sila ni Jesus sa Roman Empire. Okay. So he chose the time carefully. Nga pagpili niya siyang kamatayon, dapat timing yun nga hapit na ang Feast of the Passover, which is pista or ganang pagsaulog sa katong paglabay sa anghels kamatayon, which is naay karnerong patyon. Okay? Importante na siya. Sa panahon nga daghang sheep ang gipangpatay, ang pinaka-importanteng sheep, which is ang Lamb of God that takes away the sins of the world, which is si Jesus Christ, gipatay. Ang sacrifice nga dawaton sa Dios. Naghimo siya public parade, pa-attract yun siya, para masiguro mamatay siya. Sakay siya donkey.
Unya ang wa nila nabantayan og for sure wa mo kabantay. Siya ra ang hari nga nagparade unya gahilak. Naana sa Luke nga nagkaduol pagkakita niya sa Jerusalem kay taas kay ang giparadahan sikat kay siya sugod to iyang luha niya niingon siya kung kebaw ang iyang gitanaw isang Jerusalem. Jerusalem kung kebaw lang ka nga kinsa ning nibisita nimo for if only you know the time of your visitation. Okay? Na siya gisulti diha sa Lucas mga igsoon. Siya ra ang hari nga naghilak samtang gaparade siya mga igsoon. Okay? Unya pagsod niya sa Jerusalem, na siya duha ka pilianan. Turn right, turn left. Sa right is ang fortress sa Roman government. Naman na sila gamay ditong fortress. Kay igisakop lagi nila ang Israel. Or mo turn left siya. Yang ilang expectation mo turn right. Kay kani, ang atong hari, ma-set free na ta sa Kastila, sa mga mananakop. Ang atong Andres Bonifacio. Muna na expectation. Nahilom siya kay ni turn left, ni left turn ang Ginoo. Unya iyang giabog ang mga Hudiyo, naghimo siya latigo. Unya katong templo nga daghan kayong namaligya na mga money changers, iyang ipanghawa mo diri. Balay ampuanan ni, iyang ipanglatigo. Na-shock ang mga tao, na-confuse sila. Di mao ang ilang gi-expect ano ni left turn, unya ang iyang giabog mga fellow countrymen, mga kauban nila nga Israelite. Ano ka tuman dapat diri? Liko, wrong turn. Sayop iyang signal. Ni left turn si Jesus. Wala siya niya to sa right. Kay kani siya eastward man ni siya. Sa right ni siya, inig matubang ka sa Jerusalem. Ni left turn, sayop, na-shock sila. Onya, mo explain ko ninyo nga katong iyang giabog niya, gipangtumba niya ang mga baligyaanan, ang mga naay dagkong rason nga nung suko kayo si Jesus sa mga namaligya dito. Apart nga, dili to siya intended for business, intended to siya para sa pag-ampo kay balay alampuanan man ang templo sa Dios. Okay? Ang outer courtyard, so pasabot, hindi na ako magkuano, madugay tanan, maglabad yung uba. No? Naman ay gitawag Holy of Holies, nara dito ang kanang high priest. Ang katong nang naglatigo si Jesus na siya sa gawas. Sige, naon na nako. Kung ang templo sa Jerusalem i-divide og tulo na ay kaning dire sa pulpit, dira para sa mga taga-Hudiyo nga maminaw sa wali. Unya naay mga dikasod sa templo kay mga Hudiyo, mga pure bloodline, naay discrimination mga igsoon. Pure bloodline, diha. Adayon naay gitawag sa parkinganan, gitawag outer courtyard. Katong mga discriminate nga dili Gentile, dili siya Hudiyo, tawag og Gentile adto sa gawas. Sa gawas ng latigo si Jesus, outer courtyard. Okay. Onya, ang iyang mga gipanglatigo usa ato is money changers. Tig-ilis og kwarta. Pastor, nga nang gi-mention pa man tig-ilis og kwarta sa Bible. Tungod kay ang sa panahon ni Jesus Christ, inig mo hatag og halad ang dawaton ra is temple coins. Temple coins. So magpailis gyud sila adto sila didto unya dagko sila patong. Okay? Ang pinaka main reason nganong suko kay Jesus sa mga namaligya kay ang katong outer courtyard maura to siya pwede ampuan sa mga Gentile. Mga parehas nimog nako, dili man kagikan sa linya ni Abraham. Kibaw baka di ka kasud sa templo sa Jerusalem karon? Kung tanaw nimong bloodline, i-trace ang imong kaliwatan, layo kay kang Abraham, mga igsoon. Layo, perti yung layo, very far away. In the Philippines. Kakasud, tawgon tag Gentile, kay dili ta sa linya ni Abraham. Nayuban ninyo, wala ka-trace sa inyohang lulos, pinakalulog. Di mo dawaton, di mo ka-trace dito. Kasa man kadong, di ka pwede kasudong, dito ka sa gawas. Adto ampo sa gawas nga saba kaayo, kay naisigsagit, palit mo diri, ga-discount me. Adto ka dito ampo sa gawas dong, ayo diri sudong, di ka pwede dong. Dili ka sa linya ni Abraham. Nya dito sa outer court yan, mo sa kampo. Nasuko kay Jesus.
Ano to ilang giabog? Ako na yung paspason? Pila ka last? Tulon lang? Napo pa? Ako paspason. So the high priest decided that Jesus must die. Decide sila kung paspason. Na ay duha ka problema, ingon sila, dapat mamatay na yun si Jesus. dapat yataps na yun ni. Na ay duha ka problema. Number 1, maglisod sila dakop niya. Nga maglisod man sila, pastor. Kay ini kagabi, wala siya syudad. Nas Jesus dire, wa. Tuwa siya sa gawas syudad. Magampo. Di sa kibaw, asam to siya? No, inig adlaw, daghan kay tao, maikog sila. Ato ning dakpo niya. Basi kontrahan ta sa madlang people, daghan tag basher. Ta pwede daghag basher. We love the people. So, dili pwede. So, ang problema sila. Natsolbad ni tungod ni Judas. Ako'y sulti ninyo, asa siya ka na muuli, mangaon, manihapon, mag-inusara, niya, pwede niyo siya dakpon. Okay? Si Judas, mo ikuan, solbadan na. Now, nagyapon sila ikaduhang problema. Ang ikaduhang nilang problema is, kibaw magod sila sa balaod. Ilang gireview kay, kung ganahan sila nga, inig-judge nila, papatayin nila si Jesus, dapat dawaton sa mga tao ang judgment. Niya ilang gireview, sa maning mga salabi nga, pwedeng patsyon sa atong balaod, death penalty in Israel. Nya, ang pipila ka mga balaod diha, daghan na siya, mga 15 siguro na. Nya, ako na ilista pipila. Number 1, fornication. Sex during single pa ka. Okay? Because bawal na. Ang prinsipyo sa Ginoo, tanan babae, virgin. Basta single, inigminyo na kadapat mahilabdan. Hilom sila. Dayon, ikaduha is adultery. Ang adultery is pwedeng buhaton or mabuhat lamang sa mga minyo. Okay. Death penalty na siya. Okay. Ikatulo is masupilon sa ginikanan. Na hilom sila. Na mga, kung naapata sa Israel ron, patay na ang taga-bread. You're dead. No? Kaya slave bala o disobedient to parents, patsyon. Sige sa lista, wa maginigibuhat ni Jesus. Wa tay maggamit para mapatay siya. Yan ay ningon, nayusa, unsaman, blasphemy. Okay? Kay niingon siya nga equal siya sa Dios, iyang gihimong amahan ang Dios. Wa kita kasulti ana siya na noon. Okay. Unya nagbuhat din sila illegal proceedings, no? Illegal to ilang mga gipangbuhat. Una, because ang ilahang pag-trial is sekreto. Dili pwedeng isekreto ang trial. Ila pa yung gibuhat o gabi, di sa na siya pwede. Unya nagka-problema sila kay kinahanglan magduha ka witness. Ang ilang mga witness dili consistent. Niingon siya nga sa tuoy murag kuan, ano siya. Niingon siya kuan, di magkatugma ang ilang witness, nagka-problema sila. Yanay gibuhat illegal ang high priest, iyang sugo ang prisoner nga diin ikondinar iyang kaugalingon. Yan na siya mabasa mo sa Bible, ningon siya, I adjure you by the living God. Tell us if you are the Son of God. Sultime, anak ba ka sa Dios? Di na pwede. Illegal man na. Okay? O niya dayon, nitubag si Jesus nga, yes. Nitubag siya, I am. Okay? O niya dayon, nagka-agree dayon sila sa death penalty, 68 out of 70 votes. Kinsa ang duha nga wa ni butar? Si Nicodemus, very good. O si Joseph of Arimathea. Alam ko, paspilinga. Basta mo ito siya. Katong ni hatag sa lubnganan ni Jesus. Okay? Okay. Nanayon mo ba ng mga problema? Okay, ako napaspason kay lapas na 10:30 na. Okay? Papasaan siya sa cross. Papasan ako story. Ipapasaan siya sa cross. Padagan siya dito. Siya mo yung pasan. No? Siya pa ilangsang. Siya pa ipasan. Siya ka-request ka may pasan. Dili. Kay pasan. Okay. Pasan siya. Onya, natumba siya, kay way kaon, Last Supper, wa siya kaon. Tumba siya. Pag tumba niya ato, no? Nas lagi sugo nga tao, taga-Africa, Simon, kay lagi makasugo sila. Onya dayon, ako lang paspason. Ato na ta sa death, sa iyang kamatayon 6 hours, okay? Na-divide na siya into 2, nagsugod alas 9 sa buntag, alas 3 sa hapon. So from 9 to 12, 3 hours. 12 to 3, another 3 hours. Okay. Sa 9 to 12, concern niya sa ubang tao. Mauna nga una, niingon siya para sa mga sundalo, forgive them, Father, for they do not know what they do. Wa sila kibaw silang ginabuhat.
sa katong duha ka kriminal na katong usa ni BIBI, ang usa niingon niya nga sinumdumi ko Lord maghari ka na, yang giingnan today you will be with me in paradise. Ikatulo, iyang gi-turn over ang iyang mama ni John the Apostle kay baw siya si John the Apostle, si John the Beloved ra maoy dili mamatay, dili ma-assassinate. Siya ray mamatay katiguangon. Mao na iyang gi-turn over iyang mama, ningon siya, "Woman, behold your son." Mao na ni ang imong anak ron. Iyang giingnan si John, "Behold your mother." Imo na siyang mama ron, i-take care ang akong mama. Okay, na siya. Basically, pag-abot sa hapon, ang iyang concern para na siyang kaugalingon. And ningon na siya, "I thirst." Uhaw ko. Nya dayon ang loneliness kay niingon siya, my God, why have you forsaken me?" The final words, "It is finished." Pero pa mahuman ako wali. Last, okay? Nganong sa ako na hapit na mahuman. Sa iluwa ko, okay. Why did he die in 6 hours instead of 2 days? Tungod kay mas ginahanglan siya mamatay dayon. Last slide lang ako na maloy na ko nila. Okay? Ako nang tiwason sunod, kitaas na kayo 10:30 na maabtan tagalas 11. No? Ngano namatay siya 6 hours instead of 2 days because naay kasaulugan o nya dili pwede nga nay patayng lawas maabtag gabi. So niingon sila narabay kauslugan dakong event ron patsya na nay duha ka paagi para mapaspas ang kamatayon sa taong gilangsang bukon ang tiil para di na siya kaisa sa iyang kaugalingon nga mamatay siya dayon. Pero lahi ang ilang gibuhat. Kaya para mamatay gyud dayon, gitusok nila. Nya mo na siya pierced siya on his side. O nya nigawas dayon kanang tungod kay naigo ang heart. So Jesus Christ died of a broken heart. Akong balikon, Jesus died of a broken heart. So dili gyud ang cross mo ni patay niya, mo to ni torture. Pero ang nipatay niya is ang spear, mga igsoon. Okay? Bro, last na gini? Oy, di ko padayon. So salamat sa Ginoo. So kadto siya mga igsoon, that's the human side. Unya by next week, hisgutan na to ang divine side. Ang mga supernatural events nga nahitabo sa iyahang kamatayon. Nya mao na siya ang part nga masyak ka because wala di kay ni iwali sa mga pastor. Dili magwali ang pastor nga sa kamatayon ni Jesus na ay walking dead. Dili non zombie. Pero ang mga lubnganan nangabli, no, nay linog, nay kangit-ngit da power nga nabahitabo sa katong kamatayon mao nang usan siya sa wonder of history. Tupakpakan ang Ginoo maigsoon.